life is short and fleeting. Soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sinita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, busok ug init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Gusto ka gamusuli na imong lawas? Muslim ang iyong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anahan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Ang Villapros Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villapros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villapros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Game Day Threads, your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with
Game Day Threads. You may visit their hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang modawat sa Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang uluhang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Ilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 o sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Ilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves pa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy, og makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa! Naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Waves pa! Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550 ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Kung hidlaw ka sa paborito nimong authentic Chinese dim sum, ato na yon ang Lucky Bamboo Dim Sum. Lucky Bamboo Dim Sum. Ana-anay mutang sa CV Alcuino Street, unahan sa Kaaibs, sa dili pagkaabot sa Bulkitaran, Cabinsyo. Lucky Bamboo Dim Sum. Andam sila og tagana sa pagdawat sa inyong mga order gikan sa adlaw nga Martes hangtod sa adlaw nga Domingo. Tawagan lang ang numero nga 0927-486-4185. Lucky Bamboo Dim Sum. Samtang mudawat sab sila og mga short orders para sa pamilya o sa bisan unsa nga okasyon ug bisan magani sa food trip sa barkada. Naa, depende sa unsa imong gusto nga kombinasyon sa mga lamian nga pagkaon. Unsa pa imong gipaabot, adto na ang Lucky Bamboo Dim Sum. Tagbawa imong kagulingon sa authentic nga Chinese dim sum sa Lucky Bamboo Dim Sum. Unahan ka Ives sa dili pag-abot sa Bulkitaran, Cabinsyo. Lucky Bamboo Dim Sum. Dim Sum. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di baka organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A
A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilmusnong Mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar, maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana gyud nakulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na nausab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, nyatong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan niini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda o ngirman karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa 3 ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod,
sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso niini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom ug pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Ilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkikigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901 ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Ilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Ilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok gyud lungsod sa Ilongos labi na sa merkado publiko. Tuig 1951 ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Ilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984 Huwebes Santo katong dako ni Ulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog ni Ulbo sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005 giyano rasab kayo sa paglamoy sa ni Ulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves.
Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds ininita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Kung gusto ka nga mo tiam-tiam sa lamian nga pan dinhi sa lungsod sa Hilongos, ayaw na paglangay bay. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop. Abli kada adlaw, gikan sa alas 5 sa sayong buntag hangtod na sa alas 7:30 ang takna sa gabi. Tilawi ang timplada sa pan nga dili lang lami, kundi presko pa yun. Lulalos Bake Shop ginamit ang mga dekalidad o gilado nga mga sangkap sa pagluto sa pan. Mao nga ang ilang pan siguradong lamian. Bisitahan na yon ang Lulalos Bake Shop sa kalye Santa Barbara sa lungsod sa Hilongos. Kay basig mahutdan ka, mahimo silang makontak silang Facebook page nga Lulalos Bake Shop. Lulalos Bake Shop, absolutely delicious. Ang Villa Floors Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villa Floors Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villa Floors Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villa Floors Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villa Floors Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villa Floors Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa kabahandi. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uniara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Gusto ka musuli na imong lawas? Muslim ang iyong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anahan himutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad ug lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkadaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kunta ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy, imong madangpan. Rural Bank of Hilongos Incorporated nagtanyag sa mga musunod: savings deposit, agricultural loan, time deposit, commercial o industrial loans, micro enterprise loan, pera loan for SSS pensioners, ATM express loans, 24 oras nga ATM machine, salary loan for teacher, online fund transfer sa tanang mga bangko sa bisan asang dapit sa tibuok kapupunan. Ug aduna sa silay micro savings deposit account nga 50 pesos lamang ang pag-open og account. Samtang modawat sa Rural Bank of Hilongos Incorporated og bayad sa SSS, Prime Water, Home Credit ug uban pa. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ayaw pagpanuko sa magkontak sa ilang ulohang buhatan nga naa nahimutang sa daan RV Villaflores sa eskina sa highway sa lungsod sa Ilongos. Pinaagi sa numero nga 336-2022-578606 o sa ilang sanganga buhatan nga naa nahimutang sa Santo Niño Street sa lungsod sa Matalog sa numero nga 569-9036. Rural Bank of Ilongos Incorporated, your friendly bank. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves Spa. Naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves Spa. Waves. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa, kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing.
Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Anaa sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Kung hidlaw ka sa paborito nimong authentic Chinese dim sum, ato na yon ang Lucky Bamboo Dim Sum. Lucky Bamboo Dim Sum. Ana-anay mutang sa CV Alcuino Street, unahan sa Kaaibs sa dili pagkaabot sa Bulkitanan, Cabinsyo. Lucky Bamboo Dim Sum. Andam sila og tagana sa pagdawat sa inyong mga order gikan sa adlaw nga Martes hangtod sa adlaw nga Domingo. Tawagan lang ang numero nga 0927-486-4185. Lucky Bamboo Dim Sum. Samtang mudawat sila og mga short orders para sa pamilya o sa bisan unsa nga okasyon ug bisan magani sa food trip sa barkada. Naa, depende sa unsa imong gusto nga kombinasyon sa mga lamian nga pagkaon. Unsa pa imong gipaabot, ato na ang Lucky Bamboo Dim Sum. Tagbawa imong kagulingon sa authentic nga Chinese dim sum sa Lucky Bamboo Dim Sum. Unahan ka Ives sa dili pag-abot sa Bulkitanan, Cabinsyo. Lucky Bamboo Dim Sum. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak ka lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Aduna na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is
93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 9:56. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa, ako kong wala ka. Ikaw usa sa nakasaksi, kaharuhay ko og kalisod, nang hinaot kong ikaw na mati pinalangga ko nga lungsod. Oh Hilongos, kumusta na ikaw karon? Mahal kong Hilongos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Mga igala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos! Diha sa akong pagpalayo, pagtuman sa mga pangandoy, bisa na sa mo. Welcome Sigar po sa lain na sa batong ang pagpanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. kumusta na ikaw karon? Sangan signibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihunahon-naon nga pangabaga, samahan sa lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung mas nalagad sa kanginan, ang ito amigo nga uway paglupad. Ang ito amigong bungoton, Najib Montera Cubio, makikuyog kung pinanggahang ito tagarong untop alas 11 ang takna ni Ining Kabuntagon. Kabuntagon na po, kaigsunan ko. Ining, adlong Sabado. Sana all Sabado. Adlaw Sabado mga kaisunan, unang adlaw sa buwan sa Marso, sa brand new nga month nga Marso, toy 2025.
Kumusta tong mga suki kayo nga mga tigpaminaw? Manginaw to nga nagamudiha karon sa piskay, kadasig iman ka maya. Hindi pa uban to mga gala sa tulumanon, ang inyong tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo sa atong lungsod. Kumusta atong mga kamiguhan diha karon nga naa sa ilang text ka mga labhanan? Naglingkod sa trono. Ay, adios. Good morning sa itong amigo nga komentarista. Wala ito malitro, misang adlaw sa badlo karon mga higala. Sa Zoro Iron, wa magluwaw, wa maglinigoy, wa pa magtikongkong, pal amor palo. Ato, good morning daw. Coach James Paulo, good morning Coach. Uy, March 1 mo niro. Adios. Karon na magsugod sa itong dili routine. Nagasaad na ko. Kinanglan nga ito na tumanon kay mindset man mindset. Ana ray saad ko panghagala baka nang sagad sa itong saad ba nga saad ta dyan di matuman no. Ato ko bang tao. Pero atong kukulingon nga itong saaran ato tayong tumanon no. Ha? Ato tayong tumanon gamay. Ay. Hilungos atong lungsod. Ako tumanon ni itong mga saad biglang ato na ganang kagulingon atong isaaran di ito tumanon. Gabihan ako ana oy. Nag-drive ito amigo ron. Ay, good morning Ma'am Alma Aurel Cabradilla Dator. Diri po dahil sa Pantalan mga kaisuran. Oh, ato dahil igrit umatong good morning tanan nga mga taga Pantalan. Usuko na ito sa Pantalan di ay. Oy. Nagkaw na ito tigpaminaw ito sa Pantalan. Oy. Salamat sa ito pagpaminaw ha. Bisag amo og nabok kung may nakutlo patulon anin. Aray. Nabok ka mo nakutlo nin. Kaya itong naku ikasugat mga tao kung kailan ba sige kuminaw ni mo mo ba? Mando kay hindi ko pagpaminaw nga kung sabay mo nakatunang taon. Tama na amigo oh, Nanti Aquino ang lalaki sa bomba. Dito kayo sa mga nagsunod ba sa itong mga tulumanon. Salamat kayo ha. Huwag yun ako pakyasa. Kay sa kadugayan ito mga higalang hangyo. No, sa kadugayan, sige kong suna ba? Gikan nga kiniang pag pananghid ni Ate Miriam. Ayun ko, kano sa kang balik yam? Di pahibawaan. Pagka humagpanganak, balik na yam. Di pagkakawan kay napay bata. O, nagko na mga mabaktin ron. Nagtulan. Sa kadugayan na itong yango-ngo, hangyo ni Ate Miriam, mabalik na yun! Mabalik na yun! Nagbalik na yun ron, mabalik na yun sa Ate Miriam. Sugod mga igalag, karong adlaw Martis, atangin ninyo ha, ang unang suwat niyang basahon, ni Ate Miriam. Wako kay bao, kinsang suwat niyang basahon, basta kining iya mga suwat. Pag-abot-abot ko kunis ila, abot ka nung anto Ate Miriam lagi mamutambag. No? Mga gihambin ni mga igalas, tagsa-tagsa ka mga dughang samaran. Unsa ni? Daghang naglaba, way tubig, tinuod na! Tinuod ka na! Daghang labhanan, way tubig. Ay, adios! Basta prime water, magsigi ka na lamang takingon ini. Ha? Prime water. Ganahan o rin mo no, nga inyong reputasyon, hugaw pas dirty. Kumpanya, mga igalang, ipanag-iya o senador. Ha?
Di pa lang iya og nindagan pagka senador. Unsa mao ni inyong reputa? Mismo kasi kuling ko ba niya mo kaadso? Ay, nasod na ka. Ginoo ko. Aray! Ha? Mismo gani makaya serbisyo sa ilang kompanya. Di man ganing maadso. Ilan nakakulingon ha? Nikita sila ana, niginansya sila ni ana. Negosyo ko na, promoter. Saka tong dugo da. Oh. Maganda mo ka katuhay ana inyong serbisyo. Kagamay ra ana mga ilang buto naon. Tibuok naso na kay inyong adsuhon. Aray! Tibuok naso na kay inyong serbisyohan. Igon. Ha? Pastila no. Ginoo ko. Marase panabangi, no? Or gipadamgo diri mga bilyar. Gipadamgo tingali ning mga bilyar. Ha? Tanawa ra gud. Kung saon lagi nyo, kaya nga, kanala ang andam og taganas pag-alagad, ang pagserbisyo sa katawhan, na Pilipinhon, ang ilang prime mga galang consideration. Asa kasyon? Asa kasyon? Sa katondogo nito na? Ha? Mabita lang, magawa si Camille Villar, mga galas, mga sa TV, sa mga interview, maano ka ito manulti, dito sa pamilya, tamis ka ito mga pong! Ha? Bagong mukha! Asa ka ha? Bagong mukha sa imong kagaral! Ha? Nagdugo imong kasing-kasing sa pagserbisyo sa mga Pilipinhon, mga hilongos noon gani ang mga katong serbisyo! Aray! No, boto naon pilar kung may population sa Ilongos Manila itandi sa tibok population sa tibok Pilipinas. Pilar man be. Pilar na ka porsyento mga sa populasyon sa tibok Pilipinas. Wa maganda maato serbisyo ining mga bilyar. Aray! Ha? Unta ang tibok Pilipinas na ilang serbisyohan? Oh, ako, kining pagdagan karon ni Camille Villar, duha na mo sila. Dito bawal ang bilyar ng Senado. Oh, kay pagawad ng nanay, nagpabilin ko mas Mark. Modaog kung sa ni Camille na mas Mark Villar. Oh. Kano sa ka masuro ni Mark Villar sa ato, no? Kano sa ka masuroy? Makatuod bangod lamang ni mga tawhana mga igala sa ato panahon sa kampanya. Ha? Panahon sa kampanya, makatuod lang sa ato. Oh, paadto ka do. Sumagod si Sara Duterte dito sa Ermita. Oh. Do, dito sa Tita Ermi, do. Ang inyong idol si Tita Sara. Dito sa Tita Ermi. Aray! Asa lang Tita Ermi? Isa si Tita Ermi tao na. Ermita ba? Ermita. Tita Ermi. Mama lagi na ipahinga ano nga code name ako na code name. Aron kuno ato ba dili ito law ay paminaon. Code name. Oh. Ato ko ay Dubai. Dubai. Asa ka bay? Dulho dia ito dai dulho. Dulho. Dili sa ato. Dili sa ato sa Cebu. Sa Cebu. Oh. O bohis ko gugara ang mga pangana. Porbida manglimbawt ang balhibos imong kaistorya. Magunsa man kanito taon nga makaiparenti daw sa pa, wa may tourist spot. Ha? Wa makikiparentihan dito na Navita. Daw sa pa, wa man ay tourist spot. Magunsa man kanito. Ano sunod nito? Ilang Tita Ermi. Dubai. Ato ka Hong Kong. Hong Kong. Mga estudyante sa UB, may suhito alang Hong Kong. Hongkira ba? Hongkira. Oh. Lisap. Kanang mga lugar mga kulbahina mga dapit. Ato lang ko sa pagkutanag nga, no? Oh, dito yung Tita Sara, katita Ermi, yun. Ermita. Urbida, makagakos, mga higala, tugiwang, mura ka to, isa kakuling lula. Mura ka to, isa kakuling lula, ay. O manolti, mga higala to, malumanay ka to, hinay ka to, tigong, oy. Ha?
O sa kutson pa ni, murag Salim David. Humok ka mga igala, dughan. Nagdugo ang kasing-kasing sa mga kabos. Sa kabos. Aray! Sila, no? Tingsuroy na murong mga politiko sa nasyonal nga kini ang mga opisina, senador, party list, o tropo ni. Mga party sila, kalinga. Asa ka nga. Oh. Dapat usap tingog. Bisa ka rin kagawa, wata kadungog. Aray! Tingog, sinirangan, party list. Hasta ka ni hagawaw, pagaw. Tingnan ka dungog. Oo ko. O sa rin manulti ni sa nota. Mura ka ng kulko ko sa samput na to ba? Kana mo, ogik-ik ito na katawa. Ala, kulkong ka doon, kulkong. Sige itong gitig sa mga tao. Egon? Baka yun yung mga gining bilyar, kikamil, ano yung pick-up, left and right. O na friend na Camille, English Camille, ano yung pick-up nila si left and right. Ako na takalos ani ug na bay plano ni Camille Villar mo soroy di sa ato. Kaya ato ako doon na ipangutana. Ako doon na ipangutana ni sa. Oh. How can you serve the Filipino people, ma'am? If sa ibong ganing kaugalingong kumpanya, itong Inzong pamilya man may duba na ini, Inzong pamilya may tag-isa ni kumpanya ha. Prime motor. Oh. Petisyon na rin kung itong hindang po. Kaya ang tubig sa hindang mga gala, wabay public hearing ba? Ang tubig sa hindang ibalig sa kalit. Bida po doon ito. Alam mo na, how can you serve the Filipino people, ma'am? If even your own company gani, wala magkatong serbisyos mga taga-Hilongos ka pilar may kabuok in town? Ha? Na-ay gripo atong atanganan, no? Mga pinip, atangi! Atangi, gano'n sa muagas! Atangi, gano'n sa muagas sa gripo! O muagas magani, pag nakasukar, kay murag Milo! Dete noon! Namakak si Najib, namakak! Nagtumutumo si Manalaboy yung istorya! Ha, igod! Abliha ka na sa gripo ron! Gusto mag-ihis akong bata gamay. Mas makapuno pagdali sa dayapir. Aray! Mas makapuno pagdali sa dayapir. Good morning na. Uy, ang 10-wheeler truck. Joel Orbe. Good morning. Kapag mong doan, agang pursoso ni. O sanis mga heredero sa mga kubyo, ha? Tisina, kubyo, herbier. Kasi basin makaabot sa langit atong pangbati o adlaw sa atong iyan nga si Tia Uya. Mingaw, oy, happy birthday na Tia Uya, oy, sa langit, ha? Happy birthday ka. Happy birthday! Tinangga rin kong Tia Uya sa una, sa gamay pa ko. Pero yung kagaan si Ilorde. Oo. Hilig si Ilorde. Kapag kinitawan Tia Uya nga, tinagsar ka ba? Huwag mahiliwat sa mga kubyo. Mahiliwat sa mga kubyo sa kinitawan. Pino ka sa kinitawan ba? Lipay na ka sa sana. Bahakak na para nita. Sila, no? Alas 10:15 na! Hilumos atong lungsod. Be, arita sa istorya sa nga donay kini ang kabuluhan. Be, atong lakbitan paglantaw mga gala ang kini ang mga kagahapon, no? Sa atong lungsod sa Ilongos. Di na lamang kumusulti, ato na lamang ni mga gala i-play. Ako naman gihapon eh. Oh. Ano ba to?
Sa mga sa kuan ni ba? Sa mga mutanaw sa atong Facebook Live kay sa radyo. Di makakabuot sa radyo kay sa radyo pwede mag-on nimo wa man kay mahimo no, di man nimo na ma-skip. Di pwede mo ma-pass forward. Sa radyo. May pass forward ng radyo. Ay, good morning sa itong amigo sa Amigos 15 in 1 Skinny Herbal Mix. Sir John Ray Morris. Nagkadugay-dugay tanong to Sir John Ray. Kada kita na mo, magkagopo Sir John. Kami sa aping tungod sa Amigos. Tingalay ba, no? Ang team Masindo, team, ato good morning natin. Now, ang ato mga ang ino madungog karon ang may tungod ni sa kasi saya sa tulongson natural. Oh, ang unsa may gila atong pagsugod, diinggikan og kini ang may tungod sa merkado. Ang pagtrabaho ana ba? Nagtuo day mo og natural na mga gala kanang sapa diha sa ato sa Changi nga laom. Nagtuo og natural na laom. Dili, oy. Ato mo kana tong Changi diha dyan ang atong merkado publiko. Mao dyan sa sukat pa sa una. Oy, dili, oy. Ang merkado publiko mangyayat kanya atong karaan pa itong panahon. Karaan mga sukado. Nahimutang sa lugar nga wa na to damha. Wa na to damha. Bisag ako, nakapangutan ako ngano ba yung taon? Ha? Ako pa na, mo pa na isig liyo-liyo ko sa akong utok. Ngano ba yung taon nga naamas lipata ang merkado publiko kanya to? Hilungos atong lungsod. Yan to ha? O sa may naas lipata taon? Di mo makurat? Ha? Wa mo makurat, ana? Nga ang atong karaang merkado, base di sa record, ha? Na may record. Oo. Mismo rin ako nakurat ko. Ngano nalipata man ang merkado publiko? Ha? Di po ko tubag anahan to doon. Ano na ni, resulta lagi sa itong pagkatapulan ba musuwat, no? Oo. Nga, ang mga kagahapon, di na kasabot o nga lang naunsa na karon. Kaya wa may nahisuwat. Sagad na to, ato para mamahigalan ka na ang kuan. Ha? Ibaliwar ba? Ibaliwar, ha? Hala, di na maglangay kaya nalit na ta. Masok ko na Chongbian ini. Chongbian! Chongbian! Doble-doble naman. Daghan na naman lagi pamati itong usuan. Daghan pamati. Cellphone o radyo. Dunganon, cellphone o radyo. Walang daghan na sa pamati. Dili, ingon daghang sakit. Daghang pamati. Cellphone o radyo. Okay, bate pa. Nung nakaila ko ini na. Gusto! Pagkikasada. Agaw amigo, Sir Noel Alejandrino. Wa man ka mo duwa gabi lagi sa ibong Barangay Western. Boss, Najib, paano buntag? Diin man duwa, sir. Kay di naman ko mo komenter og mga duwa sa mga hilit-hilit ng mga lugar. Kaya kaya yung mga moves ko, sir, exclusive na rin panglungsod naman doon eh. Ano yung boss kasi comment ko sa kandot-dot nga kuhan, sir, nga naghanto ko ng duwa gipamila nun sa barangay ko no magtuwag-tuwag kay dahan pista. Ano hiingon ko nisa nga halinon ko sa mga baratuhon nga player. Atong sama sir ato ra sir. Taon na sama. O kamu muna namin nawa tapos sama-sama. Ato na. Sabong samot sir kay sulunon di mo ana mga sulunon. Ano mo ni sir mga nagyan pa mo tan-aw Ato na sir, igo na taon.
Pagkaminaw na to ron nga wakay lang, may nga. Lami hapsak alo, alam mo ta. Ang kagalo, wala, gilokdo ko sa giba. Gilokdo ko giba. Ano taon sa mo? Ito, ator taon na. No? Para mga amigo. Hala, di, ato na paminahon, mga gala ang kiniang, o sa nga ini, atong mga kagahapon ang pag-review na to ba sa atong history mga gala sa lungsod sa Ilongos. Sayon ko nga daghang mga matinga o mangangha. Niini mga higalang atong mga impormasyon itong gihatag. Dili na ako tumutumo ha. Gikan ni mga gala sa record sa ato sa gobyerno ni nga record. Oo. Sagad na to may bao. Mao na nga matinga ta. Mao na ato purpose ni pagpahibaw man, ako mo na pahibawon sa ato mga higalang kaugalingong kasaysayan. Kanadaot na. Sige tagbasag libro kasaysayan, Luzon. Kasaysayan mga Tagalog. Oh, kasaysayan. Pero sa itong kaugalingon, takibaw mga higalang 15 ni mga tawanan kini mga pangas mga kalye. Oh, unsay karaan pinakakaraan ng kalye ni sa ato? RB Villa Flores. Mao na ang kinaunhang kalye nga nahimo. Pinakakaraan nga kalye, Santo Rosario. Oh. Lagi si dito mo lang siya. Ito ni unahon ni be. Sa di pa di ay no, og sumong order mga galag mga cakes, no, mga cakes. Ako unahon ni kay mga ginagmay may pangalibuhi. Small business. Ako sa mga order mga galag mga cake nga mga lamian, empanada, torta, uban pa. Aw. Nara ang adana mga sa Z's Cake. Z's Cake ni Ma'am Winsilin Lura na nahimutang sa Barangay Liberty. Kontak lamang ang numero nga 0915-343-7366. Z's Cake. Birthday cake, mga anniversary cake, o uban pang mga okasyon na. O nga, o gusto mo ka ng catering, dinagko lang din Enzo. Pag-cater mo, Mimomais Eatery. May amay Rene Swan o sa isang asawang badji. Isang asawang badji. Mimomais Eatery, nasa highway that is doon sa Eskinas Cabidal o daboy sa nga tindahan sa Barangay Kalanggaman dito sa lungsod sa Bato. Makontak ang Mimomais Eatery sa numero nga 0929-713-8582. 0929-713-8582. Mimomais Eatery. O ang lami po kayo mahigilang mga cake, mga disenyo ni Ron Pilyas sa mga cake, nindot kayo. Mga birthday cake, doon ay mga duwaan. Para sa mga senior citizen, doon ay unsay itong mga hilig ba? No? Pagpormahan ay mahigilang manok, kay hilig usabong. Pormahan ay pizzas, kay hilig ug manjong. Na! Ronisa's Cake and Pastries. Ronisa's Cake and Pastries na himutang da sa sentro yun, no? Sa ang RB Villa Flores. Imabaw ang Villarica nga po siya. Ronisa's Cake and Pastries. Kontakan lang sa messenger si Ron Pilyas o si John Ulysses Pilyas. Garantisado, kining tulo mga kananan ng mahisgutan. Garantisado, lami kinang pagkaon. O di mo lamian, onsa itong gartiya, amo ripanan. Mas hindi mo paripan no? Adios. Ano tao? Adios. Bitaw gartiya na. Kaya ito na gartiya mga galang. Lami yun ang ilang mga gipagtanyag ng mga pagkaon sa ilang mga serbisyo. This cake, Mimomais Eatery o ang Ronisa's Cake and Pastries. Sa mo tagadugay. Unahon tanig kay mga kuha ginagmay man ang small business. Ginagmay ng small business. Hala, ato na pamilan mahigla ato mga hilungos ng mithi. Hilungos ng mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatig sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century,
Ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o teorya kun diin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin nasabgikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang una nga teorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong teorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawas sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga teorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga teorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang o gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin na imutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay nga rumbuhon sa ilang mga sakyanan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya o adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay ug ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa ting-uwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos.
Gikan sa giila nga pango sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanco na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang mga Katsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga Katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagintawon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga Katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga Katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos ug mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga Katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga Katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Ilongos ana agyud na kulukar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na usab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos, ang original gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Ilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis niadtong tuig 1906 ngadto na sa tuig 1910
Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ining nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Ilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatungan gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Ilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa mipahigayon ang pagbinayloay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Ngimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda o ngirman karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinabusuran yun nga bahin sa lungsod nga mauna karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910 gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi, dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa 3 ka dekada gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso ni ini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod gipalauman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalaom o pagpalapad niini apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis. Giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kung dili manggani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Ilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901 ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Ilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Mano Minyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Ilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok gyud lungsod sa Ilongos labi na sa merkado publiko. Tuig 1951 ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitas-on nga kutom sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Ilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984 Huwebes Santo katong dako ni Olbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998 daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako ug labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog ni Olbo sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005
Giyano rasab kayo sa paglamoy sa niulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga hilungosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga hilungos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaitasan. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga hilungos nun, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga hilungos nun. Sa pagtapos ni kaduhang gubat sa kalibutan nitong 1945, din subli nga ni patigbabaw ang kalinaw sa tibuok kapupudan og dinhi sa lungsod sa Ilongos, nibalik ang naandan nga pakigbinaluay og mga produkto ngadto sa mga dayo nga mga negosyante nga motumod sa mga baligya konporme sa mga panginahanglanon sa mga hilungos nun nga mayluan usab kini sa mga produkto nga gikinahanglan sa mga dayo nga mga magpapatigayon sakay sa ilang mga bangka nga dudunggo sa lapihan sa lungsod sa Hilongos. Ang maong pakigbinayluay sa mga produkto natigayon bisan pa man og wa pa ang pantalan sa lungsod sa Hilongos kaniadto. Ang grupo sa mga kalalakian sa pantalan sa lungsod sa Hilongos nyatong dekada 50 naghimo og kahukpungan nga gitawag nila og federasyon o porter sa kasamtangan nga panahon. Apan lahi kaniadto. Sanglit wa may pantalan nga ilang agian padong sa bangka, ilang pasanon ang mga sinako nga mga kargamento, ingon man ang mga pasahero. Mabata man, tiguang, ulitaw, daga, minyo, byuda, bati o gwapa, way pili, ilang ikargas, ilang abaga. Sigun pa ni Dave Moso, ang hibiling buhi sa mga sakop sa federasyon kaniadto, nga tagjistabos lamang ang ilang pangayo sa mga sinako nga humay, kupras, ug ingon man ang pagpasan sa mga pasahero paingon dito sa bangka nga nagputautaw sa lapihan sa lungsod sa Ilongos. Base sa kasaysayan nga sa away nga bahin sa dekada 50 ato sa administrasyon ni Mayor Reynaldo Naldo Villaflores, nagsugod ang pag-establisar sa pantalan sa lungsod sa Ilongos pinagi sa mga kinamada nga mga batong bantilis. Apan dili pa ingon ni ana kataas o kalapad ang naasoy nga pantalan. Sanglit, igo lang kini nga adunay kalatayan ang mga pasahero paingon nga dos bangka og dili usab ingon ni anak kasayon ng ilang pag-agi sa pantalan gumikan sa guntod-guntod nga agianan nini og ang kawad-on usab sa sugang dagitabnon. Gani matod pa ni Dave Moso nga di na maihap sa mga tudlo ang gidaghanon sa mga pasaherong nagpangapandol o nagpangapangos sa ningitib nga mga batong bantilis nga gihimong pantalan kaniadto sa lungsod sa Ilongos. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gi-develop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipaseruan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipaseruan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Una kini nga gihimo lang kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipaseroan. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga hilungos non ang pagngadto ngari sa Dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit do na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga hilungos non ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sukad pa sa pagkayano pa lamang niini hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. O gani ang pantalan sa lungsod mao ang ikaduha nga labing busy nga pantalan sa tibuok Rehiyon 8. Ang pantalan sa lungsod sa Hilongos sa pagkakaron ubos sa pagduma sa Philippine Ports Authority kun PPA.
Technically, dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Sa paglabay sa pipila ka tuig, hinay-hinay na nga gi-develop ang pantalan. Nagkadako og nagkalapad kini nga naghatag og kahamugaway sa mga kargador ug ingon man sa mga pasahero sa ilang pagsakay sa bangka. Ug atol sa maong mga katuigan sa dekada 60, nilipang pag-ayo ang industriya sa bangka nga dipasaheroan sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa legendary kayo nga bangka sa taga Southern Leyte nga mao ang Rosario nisunod sa pagbiyahe ang Hilongos Express, ang labing una nga bangka ang dipasaheroan sa Banay nga Gabisan. Si Mano Francisco Ongkoy Gabisan mao ang kapitan sa maong bangka paingon dito sa dakbayan sa Sugbo. Giingon nga una kini nga gihimo lamang nga kargahanan sa mga sinako nga mga produkto, apan sa kadugayan nahimo kining dipasaheroan. Gisundan kini sa MB Manuel o diha sa ilaing grupo sa mga Hilongos noon ang niintra sa industriya sa nabigasyon sa kadagatan. Niabot ang MB Miss Hilongos, MB Miss Leyte ug uban pa. Gumikan usab niini, dili na lisod kayo alang sa mga Hilongos noon ang pagngadto nga ri sa dakbayan sa Sugbo sa pagnegosyo man o sa pag-eskwela. Sanglit, doon na may regular nga mga biyahe paingon dito sa syudad. Daghan usab sa mga Hilongos noon ang nanginabuhi sa industriya sa bangka. Sa dekada 80, diin gihugtan na sa marina ang mga lagda sa pagnabigar sa kadagatan. Gidili na ang mga bangka nga dikatig nga dipasaheroan. Ang labing una nga bangka nga wa nay katig ug puthaw na sab ang lawas nini mao ang MB Gloria G nga iya sa Gabisan Shipping Lines. Hangtod nga nisunod ang mas dagko pa nga maputhaw na nga mga barko na gyud nga matawag ang mga nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos. Niabot ang MV Miguela, MV Florante, MV Gloria 2, MV Gloria 3 sa Gabisan Shipping Lines. Og sa awahi nga bahin sa dekada 80, nidunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos ang mga barko nga iya sa Roble Shipping Lines. Ang MV Guada Christie, MV Belinda, MV Diamond Star sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 90 hangtod sa tunga-tunga nga bahin sa tuig 2005. Naghagoros usab nga niabot sa pantalan sa lungsod sa Ilongos ang mga fast craft sa Ocean Fast Ferries nga Ocean Jet. Gihasab ang MV Superjoy sa Roble Shipping. Sa samang dekada na ang konsab sa Gabisan Shipping Lines ang semi-fast craft nga karon mauna ang MV G1. Sa kasamtangan, mga higante na nga mga sakinan sa kadagatan ang nagbanos-bano sa pagdunggo sa pantalan sa lungsod sa Ilongos nga mga ro-ro vessels sa duha ka mga dagkong kompanya sa barko nga gipanag-iya sa mga Hilongos nun ug ang mga barko di karga nga maghatod og kuha sa mga kargamento dinhi sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa nagkadiang bahin sa nasod. Wailalis ang pantalan sa lungsod sa Ilongos mao ang usa sa mga iyawi nga nag-abli sa ganghaan sa maayong tingusbawan sa mga Hilongos nun sukad pa sa pagkayano pa lamang niini nga industriya hangtod karon nga nahimong agianan sa daghang mga kalambuan sa lungsod sa Hilongos. Dili iya sa lokal nga panggamhanan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, ubos man kini sa usa ka nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang PPA. Apan dili lamang diha natapos ang sugilanon, may kalambigitan ang pantalan sa lungsod sa Hilongos. Mutakli kita sa mga tao nga nanginabuhi sa pantalan sa lungsod sa Hilongos. 15 guling taon ang makalimot sa matinud-anon nga pagpanerbisyo sa mga mensaheros barko nga kaniadto mauray gisaligan sa mga estudyante alang sa ilang mga alawan sa ilang pag-eskwela dito sa dakbayan sa Sugbo. Wa pay labot ni ana konsumo nila kaon ingon man mga bisti og mga uniforme sa mga tinunan nga ipadalang sa barko sa mga magpapatagayon usab sa lungsod. Dili na sila kinahanglan nga sila mismo ang mutabok sa laod aron nga maoy mangumpra dito sa dakbayan. Sanglit ang mga mensahero sa barko mao naman sad ang mapamalihog aron nga mapalit ang ilang mga igbabaligya dinhi sa lungsod sa Ilongos. Ingon man ang mga pisa sa mga truck, pisa sa radyo
ug uban pang mga kumpurmi nga tuwa lamang sa Dakbayan Sugbo mapalit kinsa tay malimot sa pagkamatinud-anon nila ni Sino Samura, Piding Balmira, Lulong Suarez ug uban pang mga Koreo nga matinud-anon kayo nga nagserbisyo sa mga hilungos nun. Pila na ka mga estudyante kanyato ang natapos sa ilang pagtungha gumikan sa pagkamatinud-anon sa maong mga mensaheros barko. Wapay labot niya na ang pagdangop sa mga tinunan ilabi na sa Gabisan Shipping Lines nga daw sa nahimong extension sa boarding house sa mga estudyante nga magkaapiki ang ilang konsumo dito sa Dakbayan Sugbo o kinahanglan nga mauli kay wa nay kwarta. Adto na mo dangop og kaon mismo sud sa barko. Way kahumanan ang mga sugilanon sa mga hilungos nun nga nakapahimos ug nakabinipisyo sa industriya, sa nabigasyon, sa kadagatan. Ang mga bangka kaniadto nga nahimo unang mga barko karon mao'y nagsilbing tulay sa mga hilungos nun ngadto sa Dakbayan sa Sugbo. Ug usahay gani mahimo konsep kini nga venue sa reunion sa mga dugay ng mananghigala nga wa magkakita. Dili maihap ang kinabuhi sa mga hilongos nun nga nausab ang dagan gumikan sa pantalan o ingon man sa mga barko nga nagserbisyo sa lungsod sa Hilongos. Tinuod usa ka negosyo ang industriya sa barko. Tinuod mahimong kompetensya ang usag-usa kanila dinhi sa lungsod sa Hilongos. Apan taliwa ni ining tanan nga ang mga lungsuranon, ang mga Hilongos nun, ang mga dayo nga anhina magagian sa lungsod sa Hilongos paingon dito sa Dakbayan, maoy nakabinipisyo ni ining tanan. Mabuhi ang mga Hilongos nun. Hilongos nun mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Hilongos atong lungsod. Inyong nabati mga higala ang kini ang mga paglili nato sa atong mga kagahapon nini sa ato sa lungsod sa Hilongos. Maadto tingali maadto ba? O matinga mo, diin man azaan ang ijang mga sugilanon. Nagtumutumo man na bata tingali mga istorya nga aron lang mga doon ako no history. Wa in town, oy. Kini mga galang mahitungod sa origin sa atong lungsod, nanay sa wa hinonis library. Wa man ko naghimo og libro niini. Actually ako naghihini ni compile mga kopya ra ni mga higala, mga bond paper ba nga gi kopya nga gikan sa atong Sangguniang Bayan. Si Ma'am Catherine Pabular ang atong Sangguniang Bayan secretary maoy naghatag nako niini. Ang Hilongos legend no og diin gikan unsa nga mga grupo sa mga tao ang niabot dinhi ato og kini ang kinsa to unang mga leader si Dato Amahawin. Mo nay opisyal mga higala nga nasa atong kasaysayan. Ako lagi nahadlok lagi mawa magguba ng kuan ba ilang computer dia mawa na mga papel. Asa ka tamo lino? Ang wa pa nato matandog dinhi ang kinabuhi mga higalas mga veterano. Katubang mga veteran sa World War II. Oh. Wa ko pud lagi hing mensahe na ho lagi po do. Wa man. Kaibaw ko nga namo naidaghan diha ninyo mga apo. Kaibaw mo nga ito mga lolo nga kanyadto maoy masingganer, sniper. Oh, apil sa kini mangkuan, kini ang gubat sa nakaapil sa kini ang Death March. Agaw sugilanon nga nakuha ni ana sa itong mga veterano ni limitado ra kayo. Gikan ra sa Lolo Marcial. Oh. Gani nakahibaw ko ana kay gamay pa ko. Mga kinder ko. Ay kada pista salamat. Matagana man to siya. Oh. Matagana man to Lolo Marcial. O niya ining kagabi na kanang dayon ng hapon
Tabukon ang tanang apo, mga bata, mga lirong. Istorya gubat. Di ka minaw nga gubat. Hindi ka minaw. Gubat ko. Una ang nag-istorya mga galas gubat. Dito mismo gubat. Sisa mismo. Hindi ka kaminaw. Minaw oy. Tanaw kita sa rin ang banda mo. Takasabot silti. Tanaw kita bandam. Oh. Ako ko ng mga apo. Ako kakusubok kong baiid. Magpasabak-sabak nuhay ko. Now, limitado na kayo kaya iyang mga istorya. With matching ko pag yun. With matching ka na ang props. Oh. Dapat espada samurai. Dito issue sa Philippine Army o sa US Army. Kuwanto mga kaya, sa hapon, iyang na-embargo sa hapon, iyang nabawi ba? Gikan sa hapon, nga iyang gika-trukis. Iyang gika binunuay. Espada, dapat yung mga engraving sa hapon. Ang iyang samurai. Oh, samurai sa hapon. 5 ka na, di ka minaw ka ha? Oh? Nakibaw ko nga, naamoy mga lolo diha nga, nakaisugilon po ninyo sa ilang mga kasinatian, panahon sa gubat. Labi na tong mga ni-engage sa mahigalas combat. Kaya naman po yung mga veterano, mga higala nga, tinood, sakop sa armadong kusog. No? Gani ang uban, kuha man to, Yusafe man to. No? Wala man kuno nagparehistro pa to lolo di unta sa US Army. Pwede naman kadto kay kuan man ang Pilipinas niadto panahon na okupado man sa Amerikano. Oh. Okupado sa Amerikano, gani kaduha ta magbayang. Sigon pa nila kadto kaduha magbayang. Usa lang bayang, pag-seremony ba? Pag-seremony ba? Kaduha tang bayang, magbayang mo sa blayang ko sa Amerikano. Di mo na bayang ng sa Amerikano. Oh, see, can't you see? Mao na unahon pagkanta. Sunod ang atong bayang magiliw. Lupang hinirang dito. Magiliw. Oh, lupang hinirang. Now, Juan, ang sayangan yan na. Mga membro sa pwede ka mag-USAFE or Philippine Army. Malas ang lulo. Solid ba sa Pilipino? No? Dayhan Pilipino ba? Dayhan Pilipino. Philippine Army sa nagbalista. Ang pensyon, Philippine Piso. Pero USAFE ba ito sa USAFE? US Army maka. US dollar ang pensyon. Unta. Pagbeda. Nahibawaan pa. Nahibawaan pa. Isinado na ito sa kuhan. US Army yung dato. Pero, ang uban mga nasa US Army nga membro. Ang uban magod nga mga veterano, tinood veterano, pero ang unitan dili armas. Luwag. Luwag. Oh, kadili man tanang mga hikalang sundao, pulos na makigubat. Oh, lain-lain na trabaho na mga mekaniko, na ay lain-lain na sa mga trabaho mo na ito, OMS. Ha? OMS, Official Military Service. Imong trabaho yun ba? Designation ba? Cook. Oh, nga na, cook. Tigluto. Asa ko ingna magduda kag Armalite ng luto. Nanapod. Aray! Ano sa imong duga? Ano sa imong tuwahon? Bala? Oh. Ay, ba naman, mga cook. Oh, naiuban ng mensahero. Naiuban typist. Oh. They're still considered as gini ang veterans of World War II. Doon na daghan nga masugulan na ang daghang mga maistorya sa gubat katong na-engage mismo sa combat. Maulag na sa Lolo Marcial. Kay ba ko din sa doon, mga ludiya. Duha ko na kamagsuon nga ludiya. Dakog gamay. Oh, nga ang usa regular army, ang usa regular army sa duha, pero ang usa machine gunner. Dako ko sa lawas na usa ka ludiya. Ha? Machine gunner. Ang lain pa pod. Lolo ni Vice Mayor Bintong. Oh, Lolo may mamito ng Albert siya kay namesake na ni Alberto. Isog lagi na yung mga tawaan na lagi.
Hindi ko pinsaan ni mo tawal. Lima ka nakikubat. Oh. Ang listahan mga higala sa mga pangan sa mga veterano naadya sa kanang bitong atbang sa sentro, atbang sa rural health unit na to. Kilid sa simbahan, kanang kilid doon sa gate sa simbahan. Naitaw diha nga estatuwa na nagdag armas. Dili itaw na scout, oy. Dili na scout. Katong scout kay kuan man to kanang magsalot man to hansalot. Hansalot, kuot lubot. Ato lang magsimuta. Hey, Boss Mario Blanco, good morning, boss. Good morning, mo si mga kisukupan diha sa George Chikaan. Mora man ay usa sa lamig ug humba din sa ato ha. Pinakalam usa nas pinakalamig nga humba. Tinuod, why lalis oh. Tinuod na. No, ako mo nason ko na. Oh, ug di mo lamian mas. Grado dun eh. How to mo rin panan. Nada ang kutay mga ilas listahan. Asto kinsa ning mga pamilya ha, wa ko kaila. Kasagaran. Oo. Pero mga lumad ning hilungos nun nga veterano mga ilas kaduhang gubat sa kalibutan. Ang hinaut to nga doon ay mo mensahe na to, no? Kamo nang paminaw nga doon makasayuran mahitungod sa inyo malolo to give them proper recognition. Kay di ko makahimo mga sa istorya ini kung doon ay ato mataligaman kay kadto mga panahon na manggod ilang giula mga igalang ilang kaugalingon nga kinabuhi. Ilang gihaon lang kinabuhi kadto kakuyaw. Nga pwede ra mauntang mangguna ra kasinso. Ang imong kontra to, umigas ra man kaso. Umigas ra imong kontra, mangguna ra kasinso. Oh. Oh, kanto lagi Lolo Marcial lagi pagka human sa ijang pag-appeal sa death march, nakalingkawas ja. Hapit pa sa mamatay pag iskapo dito sa death march. Oh, hapit ba kuan? Gani na igo sa siyang BTS. Oh. Pag human sa iskapo, pwede ko sa mauli unta. Hindi ka naman katuga dito. Naka-iskapo ka naman katun. No? Usa pa. Bila naman pag-ingon, excuse ba nga, nadakpan mo ko. Pero ano po, nadakpan sa giniang mga hapon. Oh. Pero oy, nangita mo sa mga kauban, nakigubat na magbalik. Karama mga experience mga di na kabayrang sapi in town ng ilang gihimo. Amo lang, it is right and just to give them proper recognition. Labi na sa mga kabanay karon nga nias ato. Oh. Kay ugwa to siya, og pulos to sila ningon sa horoy. Pagara-gara anang gobot, sa horoy mo diya. Og pulos to sila nanaho tanan. Be. Pulos sila nanaho. Wow. Daoroy gobot. Muhilak magani kong masugsog. Gobot man ang hoton. Og sila inihimo sa tanan nga mga una sila hunahuna ang tanan. Nako sa taron, naghinapon unta taron. Naghinapon unta taron. Nakanya to, kay tapad ko ng hapon. Moingon ko nga hapa kani hapon. O mo man ay ilang manlo sa kanang mga sibilyan ba kay maghuis di kutsilyo tong hapon lagi. Hapa kani hapon. Oh, kanya to. Pero karon lain na. Lain na. Hazang kanay hapon. Aray! Hazang kanay hapon. Ay, adios. Ang nasunsin naman di ay. O, mahimbugaw na to na rin. May abog. Karaan mo lang ang karaan mo. Hazang kanay hapon. Wating igong mga ilang panahon at igong oras. Napopos ito mga uban sa Tulumanon. Yung Tulumanon niya hilongos na lungsod. Anton sa Martes sa buwan. O katang yung mga ilang sa Martes hapon, ang pagbalik ni Ate Miriam. Ang pagbalik ni Ate Miriam. Naroon si Kuzog. Ang pagbalik ni Ate Miriam. Na si Kuzog. Adios. Ang iyang kuyog. Gia Guapa Skincare Products.
Pero may panghatag ng mga sabon na ipang-raffle ng Timiriam. At ang ito na nindo, alas 3, ngadto sa alas 4 sa kapon. Ang mga hagawhaw sa dughang samaran. Uban ni Ate Miriam. Dapat na ikaw mga ilang oras. Ay, murang gutom na. Sangan, sa katibukan niya puwersa. Sa 93.5, Marion FM. Sangan, sa tuminanggaon, manggihuna-hunaon ng pangabaga sa Mansa Lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan, sa tumbutan nga mahan sa Lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Hindi niyo mas kalagad kainginan. Ay ito amigo nga, way paglupot! Ay ito amigong bungoton, Najib Monteracobio, manamilit umoyon. Ang katarong o ang kangayan, magpabiling idlas, kana kung dili, pangitaon sa katawhan. Adto na Minoy! Kaya salamat sa pagtubay, adto na sila! Maadong good morning, Hilongos! Happy weekend! Soar high! Hilongos, atong lungsod. The forest I know dancing, as the leaves slowly grazing.